Magampot ta. Salamat sa Ginoo ni ining higayon kun din kami makatigom. Salamat kaayo Ginoong Dios nga kami buhi. Lord, gitagaan mi nimo og dugang nga adlaw sa among kinabuhi. Og karong buntaga anaa kami aron sa pagdaig, pagsimba, paghimaya diha kanimo Ginoong Dios. Lord, among giampo nga imong dawaton ang among mga pagdaig, pagsimba, Lord. Paghatag og himaya diha kanimo Ginoo. Salamat kayo sa imong balang espiritu nga naa sa among taliwala. Ikaw magalihok, Lord. Ikaw, Lord, magatagbaw sa matag kasing-kasing. Salamat, Lord, sa kausaban sa among kinabuhi. Salamat, Lord, nga kami makadungog, makabaton sa kamatuuran ug ang kamatuuran magahatag og kagawasan sa matag usa kanamo Ginoong Dios. Lord, adunay kahayag nining maong lugara. Imong hayagan ang among hunahuna, ang among mga kasing-kasing, ang among mga dalan. Lord, ikaw magagiya kanamo pinagi sa imong pulong o pinagi sa imong balay espiritu. Giampo nako Lord nga katong adunay sakit, ikaw magahatag kaayuhan sa ngalan ni Jesus. Lord, katong adunay mga gibati sa ilang kasing-kasing, yes, ikaw sad magahatag og kaayuhan, Lord God, og wholeness sa matag kasing-kasing, Lord. Father, yan po namo nga kining maong pagsimba, maabot kani sa laing-laing mga nasod, sila makadungog sa mayong balita, Lord, og sila sa dimong hikapon, imong tandugon, yes, og ikaw Ginoo magalihok, magahatag og kaluwasan sa kanila, Lord God. Abba, we allow you to move through the power and the anointing of the Holy Spirit in our midst. Among i-dedicate ang among kaugalingon diha kanimo, Lord. Among ihatag ang among hunahuna kasing-kasing alang diha kanimo, Ginoong Dios. Gamiton nimo, Lord, si pastor sa pagsangyaw, sa pagsulti, sa pagtudlo sa imong mayong pulong, Lord. O kini magahatag o lamdag sa among mga hunahuna o kini magahatag kausaban sa among mga kinabuhi. Kini mo giampo, Lord, sa ngalan ni Jesus. Kantanan mo yung anog. Amen. Amen. Hallelujah. Pisigo, maayong buntag ninyo sa tanan. Mayong buntag. Atong Diyos buhi. Amen. Amen. O naa siya diri karon sa ato ang kasing-kasing and in our midst this morning. Amen. Amen. So I encourage each and every one of you nga kita tanan musayaw ug mukanta diha sa atong buhing Dios. Hey! Come on, church. Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Karoon ang hadlaw sa pagmaya, magkaiusa, diya kandiya, magpasalamat, tandang binuha, na may ginihawa, diya kandiya. Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pag-daig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Karunan adlaw sa pagmaya, magkaiusa, diha kandiya, magpasalamat, tandang binuhat, na may ginawa,
sa mga pagkain, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagkain, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Simbahon tanghari, daygon tanghari, alagaran tanghari, awitan tanghari, simbahon tanghari, daygon tanghari, alagaran tanghari, awitan tanghari. Come on! Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit sa mga pagdaing, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Mahimaya ka, O Diyos. Hey! Nag-aawas ang akong kalipay, sa dihang magibugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko kayo tapungan, ikasugilo ng imong ngalan, tungod sa gugmang na sinatian. Kapugan ng baha, kinaguro sa hangin, sa gugma mo, Diyos, ako magpapabilin. Mulusog ko sa gugma mo, kan ako nagapagmusayaw ko sa gugma mo, kan ako isyagit ko ang ngalan mo, kan ako ibayaw ko ang ngalan mo, kan ako nag-aawas ang akong kalihang nalibugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko kayo't kapugan, ikasugilo ng iyong ngalan, tugod sa gupang na sinatian. Kapungan ng baha, o kinaguro sa hangin, sa gugma mo, Diyos, ako magpapabilin. Come on, church! Mulugso ko sa gugma mo, kan ako nagapagmusayaw ko sa gugma mo, kan ako isyagit ko ang ngalan mo, kan ako ibayaw ko ang ngalan mo, kan ako mulugso ko sa gugma mo, kan
sa hangin. Sa gugma mo, O Diyos, ako magpapapiling. Kabugna ng baha, kinaguro sa hangin. Sa gugma mo, O Diyos, ako magpapabilin. Mulukso ko sa gugma mo. Kanako nagabang, usayaw ko sa gugma mo. Kanako nagabang, isyagit ko ang ngalan mo. Kanako nagabang, ibayaw ko ang ngalan mo. Kanako nagabang. Hey! Nausap kami. Unang imong halimbawa, hadian na usap kami. Kay buot nga ikaw mapasidunggan. Busa, maawasa ang imong grasya. Busa, mabahaa ang imong gugma. Magahulat kami na imong hikapon. Magahulat kami, nga imong ayohon. Magahulat kami, nga imong tagpawon. Dili kasing na uhaw ka di mo. Hey! Iyan na usap kami. Sa imong katubagan, iyan na usap kami. Buot nga ikaw mapasidunggan. Usa, maawasa ang imong grasya. Usa, mabahaa ang imong gugma. Magahulat kami, nga imong hikapon. Magahulat kami, nga imong ayohon. Magahulat kami, nga imong tagpawon. Dili kasing na uhaw ka di mo. Magahulat! Magahulat kami, nga imong hikapon. Magahulat kami, nga imong ayohon. Magahulat kami, nga imong tagpawon. Dili kasing na uhaw ka di mo. Hallelujah. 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 Pusa, maawasa ang imong grasya. Pusa, mabahaa ang imong gugma. Magahulat kami,
Kalibo nga imo tagbaw, dili kasing-kasing nga uhaw kalibo. Thank you, Jesus. Nakadiri ka na mo karon, Lord God. Ikaw nagalihok, ikaw nagahikap sa mga kasing-kasing o sa mga kinabuhi, O Lord God. We just want to give you all the glory and honor, O God. Gamahanan ug makagagahom siya sa tanan. Ug unsa man ang atong mga problema karon, nalumos man ang atong mga kasing-kasing sa tanang mga problema, sa tanang kabugaton ang Dios anaha. Aron ikaw iyang hawason. Aniha ang Dios mutagpaw sa tanan natong mga gikinahanglan. Unsa atong mga problema, ana siya musangpit lang ta. Muduo lang ta sa iyaha, siya dili maghatubili nga mutagpo sa tanan. Kay gusto sa Dios nga kita ngayang mga anak muduol sa iyaha nga magpaubos. Ihatag na to ang tanan, ikamuntagon ato siyang simbahon. Atong ipasusi sa Dios unsay ato ang mga ipagbati karon kay siya magapuno ni anang inyong kasing-kasing nga giuhaw diha sa Ginoo. Tagbawon ug tagbuon basta magdayeg ta sa Ginoo mga igsoon. Daygon nato siya sa kasing-kasing. Bukan sa atong kasing-kasing. Padayon na magdayeg. Hallelujah. Thank you, Jesus. Come on for just some seconds. Oh, just lift your voice. O sununod na o bala ka o Diyos, walay sama kanimo, Kinahanglan may ikaw rin Diyos. sa imong paghikap ka ng Jesus. Lord, Ginoo tagbawa among mga kasing-kasing God. Igsuon kung naa kay problema giagian karon ug kung bugat ang imuhang kasing-kasing. Duol ang Ginoo sa mga broken-hearted. Amen. Duol ang Ginoo sa imong igsuon. And if you're listening through our live stream, igsuon God is with you. Come on, ato lang ablihan atong kasing-kasing. Lord, search our hearts. Let's lift up our hands. Atong isa tumakamot igsuon. Oh, thank you. Salamat God na nakita ka sa mga kamot nga ni Isa. Oh, yes, Jesus. Susiha. Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga na kinahanglan sa tando mo pukawa ang ako nagikatulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kaman ikanta ni isakit ni igsuon. Kung di ako ugakson mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo sa makausa tagbawa ko punon mo ani ako Ginoo
siya, Ginoo, ang kinabuhi ko nga na kinahanglan sa tandog mo. Pukawa. Bukawa ang haong nagikatulong nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ang kaksun mo, ikaw ang akong gitinguha, ug ipangandoy Ginoo, sa makausa nagbawa ko. Punon mo hania ako, kupti ako kung kaksumbo. Ikaw ang akong gitinguha, ug ipangandoy Ginoo, sa pagkausa nagbawa ko. Punon mo aniya ako, kupti ako kung kaksumbo. Jesus, ikaw ang akong gitinguha, ug ipangandoy Ginoo, sa magkausa tagbawa ko. Punon mo hania ako, sunod na sikiyan. Puno mo ako, Nagadoon kami sa imong ilan. kupti ako ug kakson mo. Ikaw ang akong gitinguha, ug ipangandoy Ginoo, sa makausa nagbawa ko. Punon mo aniya ako, kupti ako kung kaksun mo. Ikaw ang akong gitinguha, ug ipangandoy Ginoo, sa makausa nagbawa ko. Punon mo aniya ako, ibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo, walay lain makatabang kun Diyos ikaw. Walang espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Ang pulong mo Ginoo, kinabuhi sa magkatama mo danggo kanimo. Tubig ka sa katagawan, walay katapusan, pagkaanindot nga tagamtamon. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo, walay lain
makatagbaw, o Diyos ikaw. Balaang Espiritu, tubig ka. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhay ako, karong Ginoo. Wala'y lain makatagbaw, o Diyos ikaw. Balaang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. This is our cry. Mao ni ang hilak sa mga kasing-kasing, Lord. Ako Sa mga nibati, tagbaw ug kabugnaw, ako pangayoon nato sa pag-usab na igsuon. tubig mo, Ang gugma sa o Ginoo. Ginoo. Samtang magkanta ka ani, isa lang na Pun kumakamot. ako, Diyos, Kaning mga kamot, Ginoo. Mungay sa nagkahanglan sa imo. tubig Imong mo, mga katawhan, God. o Salamat, Lord. Nagatagbaw Ginoo. ka, nagatagbo, Pun nagapuno. ako, tigbaw ako sa tubig mo, o Ginoo. Pun ako, nagbaw ako sa tubig mo, o Ginoo. Pun ako, nagbaw ako sa tubig mo, o Ginoo. Pun ako, nagbaw ako sa tubig mo, o Ginoo. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhay ako, karong Ginoo. Wala'y lain makatagbaw, o Diyos ikaw. Balaang Espiritu, tubig ka. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Ikanta na igsuon. Bubuhay ako, Which is our voices. karong Ginoo. Wala'y lain makatagbaw, o Diyos ikaw. Balaang Espiritu, tubig ka. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, Diyos, bubuhay ako, karong Ginoo. Wala'y lain makatagbaw, o Diyos ikaw. Balaang Espiritu, tubig ka sa Kinabuhi ko. O tubig ka, walay kauhang, walay kagutom. Pun ako, Presensya, pun ako, tagbaw ako sa tubig mo, o Ginoo. Pun ako, tagbaw ako sa tubig mo, o Ginoo. Pun ako, tagbaw ako
sa tubig mo, O Ginoo. Una ko, tagpaw ako sa tubig mo, O Ginoo. Una ko, tagpaw ako sa tubig mo, O Ginoo. Una ko, tagpaw ako sa tubig mo, O Ginoo. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo. Walay lain makatagbaw, O Diyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Amen. Amen. Hallelujah. Tinuod tubig ang atong Ginoon Diyos. Mura siya tubig, iuhaw ta. Kinahanglan yun nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Karon mag-ampo ta. Atong itaas ang atong mga tingog. Kitang tanan mo ampo. Una, ampo ta sa Israel. Padayon natog ampo ang Israel nga kini panalanginan og maluwas kini sa ngalan ni Jesus. And then ang Pilipinas, ampo nato mga tao di mahadlok. Karon kahadlok na gud bisag mga Kristohanon, hadlok sa Omicron. Atong kuan ang atong pagtuo diya sa Ginoo, unahon ang Ginoo. Dili nato isalikway ang Ginoo, especially karong nga panahona nga tangtangon ng kahadlok. Ikaduha, ampo nato ang coming election, wisdom, guidance sa atong Ginoong Dios, unya adunay kalinaw sa maong election. Unya ikatulo, ampo ang imong personal nga kinabuhi, ampo nga ikaw mo participate sa prayer and fasting next week. Adagan ka og kusog og determinasyon nga mahuman yun na nga kanang discipline of prayer and fasting ato kanang ma-exercise, ma-practice. Ampo ang transformation sa imong kinabuhi. Unya, you are going to be an obedient follower of Jesus Christ. Adunay kausaban. Ang kausaban sa atong nasod magsugod gyud nato mga kaigsuonan. Okay? Dili lang ang atong mga panginahanglanon, kundi ang atong unang panginahanglanon mao ang atong pagsunod, pag-obey diha sa atong Ginoong Dios. Okay? Itaas ang atong mga tingog, mag-ampo ta. Salamat kayo Ginoong Dios. We just bless you. Hallelujah. Thank you. Father, Lord God, we pray, Lord God, sa Israel, Lord God. Na ikaw, Lord God, mag-please, Lord God, sa nation of Israel, Lord God, that you have given to us, Lord God. Lord, we are so grateful, we are so blessed, Lord God. Hindi mo gihasad ang Israelite, Lord God, Israelita. Dahil sa kalimutan, Lord God, pamaagi nila, Lord God, kami, Lord God, nakakamlang sa pulong mo, Diyos. Salamat Lord sa Lord, I just pray, Pilipinas. Lord God, Ikaw magpapasalamat. Lord, honor you, Lord God, for country, Lord God. Lord, we pray, Lord God, for our leaders, Lord, I pray, Lord, from the lowest be able to position, Lord God, bless Israel. we pray, Lord God, Lord, we pray, Abba Father, for Dunay pagtuo sa ngalan ni Jesus. bless na, Lord God, the guiding the nation, Lord God. Lord, I pray that you will bless the nation that we are living today, Lord God. And I pray, Lord, that you will continue to change the Philippines, Lord God, for the better. who is after your own I pray, Lord God, Lord, ikaw, someone, Lord Lord God, God, mag-ikap mo ka sa mga tao, Lord God, kasing-kasing sa mga tao, Lord God. Lord, we pray, ikaw, Lord God, na diri ka in our midst, Lord God. would be a You will country, meet our Lord God, lives, Lord God. happens to Disciple makers, Lord God, kasi ikaw, Lord God, dili mahadlok
shall die. Ora baba baba barabo sondo rebebebe yala rabo sonda rebeka kakaraba. Ora baba, lift up your voices, pray in tongues. Ore mama rabo sondo yala baba kakarabo sondo rebeka. Yorobo sonda ribaba la rabo shakara baba raba. Yorobo sondo robo bala raba baba baba raba shia raba. Yorobo lo robo lo robo sondo riba bala raba kaka karaba. Mama mari bibi ala robo sondo robo robo lo robo ya raba. Yora bala raba shiki ala raba. Shiki Ya raba Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Magantanan mo yung ano. Amen. Pagpakan na to itong Ginoon Diyos. Hallelujah. Praise God. The Lord is in this place. Amen. Adunay kaayuhan sa presensya sa Ginoo. Why COVID sa simbahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Dili ka na iya sa Ginoo. Ingon ang Biblia nga do not give up meeting together as some are in the habit of doing. Okay? Salamat sa Ginoo, no? Padayon naghihapon tag simba for as long as hatagan ta og higayon nga mosimba, simba gyud ta. Dili ta angay nga mahadlok. Ignay mong tapad, salamat sa Ginoo. Wa ka nahadlok. Praise God. Naa si tatay, no? Tatay Bailosis. Pila na imong edad, tay? 70? Tay. Pila ko, no? 78. Oh, 80. 80 years old, pero padayon na gyapon simba si tatay. Praise God. Okay? We need people nga mga ingon anak nga dili ta mahadlok sa virus, dili ta mahadlok nga unsa diha. Tungod kay nituo ta sa atong Ginoong Dios. Dili na to kalimtan. Usahay mi ta, Lord, I want to please you. I want to please you. You know how we can please the Lord? Hebrews 11 verse 6. Without faith, it is impossible to please God. Meaning, act by faith, do not act in fear. Unahon pa yun nato gihapon ang atong Ginoong Diyos. Amen? Ambot no, trabaho ta everyday, pero simba once a week, ingon naron matakdan ko virus. Naunsa. Pero mo trabaho everyday, dili matakdan sa trabahoan, matakdan sa simbahan. I-rebuke tas Ginoo. Are you here with me? Ay nanaron, si Pastora Mama. Nagyaw-yaw. Nagunsa si Mama? Nag-remind. Okay, nag-remind. Di na to hatagan og luna ang kahadlok. I-rebuke ka ng kahadlok. Ang kahadlok mao na mag-cripple nato. Ang kahadlok mao na mag-gapos nato. Di nanuanta mga lagas Ginoo. Nga naman kaya nahadlok. Kita man untay mo mulehan sa sick. Kita ang mo rebuke sa demonyo niya. Kita nanuay ni atras. Padayon nagyapon ta mga kaigsuunan. Amen. Salamat sa Ginoo nga naa mo karon. Padayon nagyapon tag simba sa Ginoong Dios. Unya
atong i-review ang atong mga nakatunan bahin sa first fruits. Karong Domingo nga umalabot, maoy atong first fruits Sunday. So, ako kamong gihangyo nga inyo kani nga tun-an o inyo kini nga i-meditate. Okay? Ato ning i-meditate. Nakoy nabaho. Naibaho. Unsa na siya. Ato kining i-meditate. Everybody say meditate. Okay? Una, unsa ang nanadiha? Yes, what is the first fruits offering? Okay, it is commanded by God. Dili ni bahin sa kwarta. Bahin kini sa paghatag og dungog og himaya sa Ginoo. It is about honoring the Lord. Okay? So, kinsay nagsugo niini? Ang Diyos ang nagsugo, kini nagsulti, pinaagi ni King Solomon sa Proverbs 3 verses 9 to 10. Ingon siya, honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. Nya sa Leviticus 23 verse 10, imo sa nang makitaan diha nga nagaingon, dadon ang unang bunga diha sa Ginoo. Okay, how often do we do this? Ikapila na to buhaton? Ikausa lang sa usa ka tuig. Imo kanang makitaan sa Nehemiah 10:35. So karong nga tuiga, since we are starting this year, ato kanang sugdan sa February or buhaton sa February 6. Okay, how? Unsaon man ni nato pagbuhat? Adunay duha ka pamaagi. Una is Psalm. Sama kang Abel, nagdala siya og some of the best of his first fruits. Pero sa Joshua 6:17 to 19, mao kini ang unang giyera or unang lugar kung diin gi-conquer sa mga Israelites. Ang Diyos nagmando kanila that all the plunder is going to be holy or devoted to the Lord. Okay, so gidasig na to, kung ikaw negosyante, ang imong first deal ihatag na sa Ginoo. Okay. And then, what God has promised. Okay, what are God's promises? Number 1, it makes the whole batch holy. Ang imong tibuok nga tuig sa 2022, gi-secure na kana sa Ginoo. So, if the first fruit is offered to the Lord, the whole batch is going to be made holy. So, whatever happens in this 2022, ato na i-secure. Ato dang hatagan, ato ipasidunggan ng Ginoo pinaagi sa unang bunga, sa pagdala sa unang bunga. Whatever happens, the Lord will be the one who's going to secure our 2022. Og ang tanan mo ingonog, amen. Ikaduha sa Ezekiel 44:30, a blessing will rest in your household. Wow, lami kay nga asaad, no? Ang panalangin magapuyo sa imong panimalay. Ang panalangin sa Ginoo magapuyo sa imong panimalay. Adunay kalinaw, kalipay, panaghiusa, adunay abundansya sa imong panimalay, walay kulang sa ngalan ni Jesus, ang proteksyon sa Ginoo mana sa imong panimalay. Ikatulo, your barns are going to be filled to overflowing. Ang imong mga punudlanan, punon na awas-awas pagyon. Dili lang punon, kundi mag-awas-awas. Amen? Kinsa gusto ninyo mag-awas-awas? Amen. Ang imong pagkaon mag-awas-awas, imong sinina mag-awas-awas, imong kwarta na nobra sa ngalan ni Jesus. Okay? Kitang tanan nagkinahanglan ni ana. You cannot nay mga butang nga dili na to mabuhat tungod kay wala. Pero ang saad sa Ginoo, ang imong mga panudlanan is going to overflow. And then ang imong new vats will brim over with new wine. Ang new wine nagrepresent kana sa Holy Spirit. Magapuno sa Espiritu ang atong mga kasing-kasing, atong mga kinabuhi. Magapuno sa kalipay sa ngalan ni Jesus. Magapuno sa fulfillment in the name of Jesus Christ. Our vats will brim over with new wine. Amen? Okay? So, meditate na siya, basaha, balik-balika, i-memorize, i-claim ang promise sa Ginoo, and then, usa ka muhatag sa imong first fruits offering.
So that you're going to bring your first fruits offering in faith. Everybody say in faith. Ubanan sa pagtuo. How do we please God? Pagtuo ra gyud mga kaigsuunan. We cannot please God by our works. We can please God by faith. Pero ang atong pagtuo adunay paglihok. Faith without works is dead. Okay? Kung nituo ka, mubuhat sad ka. So, mao ka na'y makapahimuot sa Ginoo. So, ayaw kalimti. Sahay mo pray ta, Lord, I want to please you. I want to please you. But we are acting in fear. We're acting, obviously, wakakabalo si mo Biblia. Hebrews 11:6. The only way to please God is by faith. So you bring the first fruits offering because you have faith nga kini gisugo sa Ginoo o ang iyahang mga saad tinuod nga na mahitabo sa imong kinabuhi. Ayaw hatag tungod kay ningon si Pastora Shoni. Are you here with me? Because dili ni akong pulong ni sa Ginoo. Ayaw hatag kung ang imong huna-huna pangwarta ni. Ayaw. Hipusan ang imong first fruits. Dili ka na makapahimuot sa Ginoo. Ang atong tumong mao ang pagkahimuot, pagpahimuot o paghatag og himaya sa atong Ginoong Dios. Do it out of faith from your heart. Ato kining dadon, Lord, ako kining ihalad diha kanimo. I want you to be honored in my life. I want you to be honored with the wealth that you have put in my hands. And everybody say, Amen. Okay? Sige. Unya, ang ikapulo, if you have brought the tithe and your seeds to the Lord, manindog tang tanan, mag-ampo ta. I think nanatay, Sister Rose, nanatay mga first fruits envelope, no? Okay. Kuha lang mo, pauli ninyo, and get ready by Sunday. It's going to be an exciting Sunday. I am excited. How many of you are excited? Amen. Amen. Ang akong first fruits, no? Dako gyud siya mawala sa kung ako'y mga gipang-hold sa so that I will be able to bring my first fruits. But that makes me excited. Because gyud mamakak ang Ginoo. Tinuod siya sa iyang pulong. Magampo ta, Ginoo, aniya kami adunay pagtuo diha sa imong pulong. Lord, mutuman kami tungod kay ikaw man ang among Ginoong Dios. Ginala namo ang imong ikapulo ug among mga halad. Mituo kami sa imong mga saad. Abri ang kalangitan alang kanamo. Lord, imong i-rebuke ang mga devourers sa among kinabuhi, ang sakit. Lord, ikaw mag-rebuke niya na sa ngalan ni Jesus. Lord, unsa pa mga katalagman, i-rebuke ka na sa ngalan ni Jesus. Imo kami proteksyonan. Ingon ka, Lord, nga ikaw magabadlong sa peste. Ikaw, Lord, magbadlong sa mga mukawat sa unsay anaa kanamo Ginoo. O kung kini kawaton, kini balik nga doble-doble pa sa ngalan ni Jesus. Salamat kayo, Lord, nga kami nagapuyo sa maayo nga yuta. Salamat, Lord, nga tambok kini nga yuta, Ginoo. Ang among mga gitanom nga kini mutubo o maghatag og bunga. Maghatag og panalangin sa among kinabuhi. Ginoong Dios, among gibutang ang among pagsalig, pagtuo diha kanimo, Lord, bisan pa niining mga panahon. Lord, kining Omicron virus, ikaw magahinginlan niini sa among kinabuhi, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Ang mga negosyo nga uban sa pagtuo mulambo, ang mga trabaho sa among katawhan mulambo sila, oh God. Father, imong hatagag wisdom ang imong mga katawhan aron sila adunay another stream of income sa ilang kinabuhi. Abba, receive your tithes and receive our seeds. In Jesus' name we pray. Amen. Ari lang ti sa atubangan, mga kaigsuunan, social distancing lang gihapon. Salamat kaayo. Good day, PC Go. Here are some of the ways you can give your tithes and offerings.
There are envelopes available for you at the back, but please remain seated as the ushers will receive your tithes and offerings. If you are joining us online, here are some of the ways wherein you can give your tithes and offerings. So set your hearts right as we give unto the Lord. And don't forget, every believer is a disciple maker. God bless! Get back right, fell off, lost my cool, whoa, say, bounce back, got dirt on my shoes, shut back right. When you got real power, you can't lose. Ay, get back right, get back right. Yeah, top down, hair back, ride by the high beast on Fairfax. Monday morning, I don't wanna hear trap. I play Rick James when I'm in traffic. I've been doing this since 5th grade. I've been doing this since I've been saved. I've been rock crowds on a big stage. I've been made hits with some big names. Yada, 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 yada. Bought a Mercedes for my baby mama. VIP, rockin' Dolce Gabbana. I went to the Grammys and I took my mama. Bottles on bottles on bottles and models on models on models and dollars on dollars. Yeah, that don't help me when my soul when I holler and I'm feeling the pain and I'm dealing with drama. Woo! That's too deep. Yeah, guess I better fall back. Nah, get this work. You should've wore a hard hat. They told us don't work in the summer. I told them I'm working on something. I'm waving my banner, no propaganda. Why you flexing in your Panamera? Get back right. I had to get back right. Get back right. I had to get back right. Get back right. I had to get back right. Fell off, lost my cool. Whoa, say, bounce back, got dirt on my shoes. Shut back right. When you got real power, you can't lose. I had to get back right. Yeah, I had to get back right. I don't really stress, I pray more. Dear Lord, stretch my case on. I've been doing this since you was like Ultra on the wave, playing with your Legos. Look, I don't cap, I rap facts. You can go and check the stats. You and your squad versus me and my guy. Look, bro, you ain't finna win that now. Was a season when I thought that I had fell off. Then I sat back like you crazy, boy, you know you well off. Everything I had was rented. Nissan on the side, I was dented. No tents, you can see who was in it. At the mall, I was pinching my pennies. In the beginning, Jimmy Jazz for the clothes, TV Johnny for the gold. Them was the goals. Never cared about my soul. I can wait till I get old. I'm on these hold up. Wait a minute, new beginnings. I was down, now I'm winning. I know who did it and I don't forget it. You know I'm still about the family business. I gotta get back right. I had to get back right. Get back right. I had to get back right. Get back right. I had to get back right. Fell off, lost my cool. Whoa, say, bounce back, got dirt on my shoes. Shut back right. When you got real power, you can't lose. I had to get back right. I had to get back right. Yeah, one time, Jay Tobin checking in. Atong pakpakan kasapa. Thank you, Lord. No. Can you greet the person seated beside you? Abi-abiha imong tapan, buntag. Dahil ko ng Ginoo hinaot akmay ko na di ni mo. Wala siya.
Thank you, Lord. Amen. Nag-order na tas Lazada, hantod karo pa ni abot. Sugod ugma, Lunes, mao ang atong pagsugod sa atong pag-ampo ug pagpuasa. Pagpuasa, mauna ang panahon nga nidesidir ka nga imong hawiran ang tinguha sa imong lawas ug imong patigbabaw ang tinguha sa imong spirituhanon nga kinabuhi. Ingon pa ang Biblia, men will not live on bread alone. Dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao. Si Jesus ni puasa, ang mga alagad sa Dios ni agi og pagpuasa, ang karaang mga propeta nagpuasa, ug sa Biblia gitudloan ta nga regular nga pupuasa. Ugma sugod atong hatagan og importansya ang pag-ampo ug pagpuasa. Pag-ampo nga kuyugan ug pagpuasa. Naatay tulo ka klase. Una, gitawag nato nga normal fast, mao ang tubig lang o liquid ang imon ibutang sa imong lawas. Naatay gitawag nga absolute fast, nga way tubig ug way solid food. Ug naa po tay gitawag nga partial or Daniel's fast. Ikaw lang mo decide, unsaon nimo, ang uban mo take lang og salad, okay na for as long as it's a decision you think you can carry and have a prayer and fasting week. Usara man ni kasimana. Ni agita ni adto 21 days, naatay 10 days. Karon it's only beginning Monday and we will celebrate it, break it on Sunday, February 6. Dali ra ni, 1 week ra. Usahay no, so sa kaadlaw, pagtrabaho nimo, pagka matngo na lang nimo, uy, Martes naman di ay, or Biyernes naman di ay, paspas ra ang panahon. Ing-ana ra po ninyo hunahunaon ang inyong pagpuasa. Amen? Now, lisod mo puasa kung wala ka ka-decide, unsay imong gustong gipangayo gayud sa Ginoo. Kung sa imo, for the sake of experience, then i-break yun na nimo usa pa lamang kaadlaw. Now, you don't have to go through what we call marmurabitaw imong gipugos ang imong kaugalingon, but it has to be a decision that you think will help you out. Kay naamag yung mga pag-ampo nga dako og bili kung kuyugan kini og pagpuasa. Naakay mga pag-ampo nga dugay na nimong giduol sa Ginoo nga hangtod karon wala pa lang gihapon gitubag. Basin paagi sa imong pagpuasa gilantaw sa Dios ang imong pagkontrolar sa imong lawas, magmadaugo na ka karong panuigon. Basin, I would say basin kay mo basin magud ni sa atong mga motibo nganong mupuasa taong muampo. So gitudloan kita sa Ginoo kung gusto mo nga mulantaw gyud pagtarong ni ana, tun-in ninyo ang Isaiah 58. Kamulay mo tuki unsay gisulti sa Dios, unsaon pagpuasa, unsang kinaiya ang gi-require sa pagpuasa. Ug sugod Martes karong semanahuna alas 6:30 sa gabi naatay matag gabi nga panagtigom para sa pag-ampo hantod Biyernes kay Sabado mag-rehearsal naman para sa Domingo. So Tuesday to Friday night ang atong daily meetings, matag adlaw nga pagtigom sa pag-ampo ug pagpuasa. So tulo ka klase, absolute, walay tubig, walay pagkaon, maximum 3 days. Kutubra sa ikatulo ka adlaw. Pero kung moinom kag tubig lang, normal fast, walay solid food, makalahutay kag 40 ka diyas. Kung partial fast, mahimo na nimong tibuok na nimong kinabuhi, mauna imong kinaon. Pwede ra pud gay na. Mga vegetarian, mauna ilang gibuhat, wa na sila ni kaon og karne. Ang uban, mupuasa tungod kay ganahan silang mo-reduce. Okay raman pud na, pero wa na ilabot sa pag-ampo. Diet ra gyud taon ang imong giduol. Mahimo gihapon. Basin, paagi day niini, makabsa na gud ang imong timbang nga nagsigig saka.
ingon tong usa ang akong timbang pastor murag si Ginoo, Ginoong Jesus. Wa gyoy kausaban. Matinud-anon sa tanang panahon. Pero ganahan ko nga mo reduce ang pagpuasa, mao ang pagkontrolar sa imong pisikal nga tinguha. So once you talk about fasting, it's all about controlling your physical appetite. Maoro gyud na. Kay ngano nimong gikontrolar ang imong physical nga appetite kay gusto ka nga ang imong spirituhanon nga kinabuhi mas hingpit nimong hatagan og importansya. Ug tanan nga gusto nga mupuasa kinasing-kasing musulti og amen. Pili ra mo, di makinahanglan absolute, di makinahanglan normal, di makinahanglan partial. You just choose. It's still called fasting. Tawgon gihapon ang puasa. Okay? So, dili man ka o wa man ka ni kaon sa normal nimo nga kaon. Ingon tong among lola ni adto sa mga Katoliko pa mi nga o fasting karon isda rata kalami sa isda. Mas kas gyud sa kanon. So, it all will depend on how you see your body will be subdued. Ang importante niini nga ang imong tinguha sa lawas imong nakontrolar og ang panahon sa pag-ampo nga unta ikaon nimo igahin nimo sa pagbasa sa pulong sa Dios o kaha sa pagtaas sa imong mga alampuanan dinha atubangan sa Ginoo. Kano sa ta musugod igsoon? Ugma na musugod ang atong matagabi nga panagtigom alas 6:30 Martes. Wala sa Lunes kay mag-day off pa man, no? So Martes sugod na hantod Bernes. Ya Sabado wala na sad pangandam na pud na sa atong bulaton. Nya pagka Domingo, we break the fast will be our first fruit Sunday as well. So it's going to be a very big celebration in the presence of the Lord. Nagtuon kita paagi ni pastorasyon ni sa ning aging semana bahin sa pag-ampo. Mga pag-ampo nga mulahutay, mga pag-ampo nga makahatag og kasulbaran tubag sa atong mga tinguha. Atong nakatunan ingon sa Salmo 65:2, o ikaw nga magpatalinhog sa pag-ampo nganha kanimo manuol ang tanan nga unod. Gitudluan kita nga ang tao nga naay panginahanglanon, gitudluan sa Biblia nga muduol sa Ginoo. Kay siya, ang ingon pa sa Biblia, maoy mupatalinhog sa atong mga pangaliya. Ingon sa Lucas 18, ug unya gisuginlan sila ni Jesus sa usa ka sambingay sa pagpahayag nga kinahanglan mag-ampo sila kanunay ug dili magkaluya. Dili unsa igsuon? So kinahanglanon nato ang pag-ampo ug ang pag-ampo mao'y maghatag natog espirituhanong kusog. Nakatunan pud nato ang gitawag nato nga importansya sa pag-ampo paagi sa kausaban. Ang kausaban igsoon dili lang na mabuhat tungod kay ikaw maalamon, nagkakat-on ka o nagtuki ka sa pulong sa Ginoo, naapoy labot ang gitawag nga pag-ampo. Daghang parte sa kinabuhi nga naay labot sa pag-usab sa usa ka tawo, usa lamang ang pag-ampo, usa lamang ang pagtuki sa pulong sa Ginoo, usa lamang ang kasanatian sa kaalam sa Dios. Tanan ni muhatag og resulta nga kausaban. Apan ang usa sa yawi niini mao ang pag-ampo tungod kay imo mang gikuha ang gahom nagagikan sa Ginoo alang sa imong kahimtang aning kalibutana. Ato pong nakatunan nga ang pag-ampo usa ka instrumento ngadto sa kausaban. Naatay mga tao no nga kay bawta ambot pila na katuig natigulang na lamang wa gyud mag-usab. Basin kulang kita sa pag-ampo. Sa IDC nga training gi-mention dito kasa ni Lee Strobel nga kinsa man ang imo nang gihunungan sa pag-ampo. Who are those men or women that you used to pray and now you stop praying for them? Simply because you're not seeing result. Tungod kay wa kay nakitang resulta. Dili na nato ihunong.
Ikatulo ay kaduha atong nakatunan, unan ang importansya sa pagampo mao ang kausaban. Ikaduha atong nakatunan nga mauni ang plataporma sa pagpadayag sa atong mga panginahanglanon ug makakaplag kitag mga saad sa Ginoo. Paagi sa pagampo kita ang mga yutan-on makaistorya sa langitnon nga Dios. Paagi sa pagampo ang atong kahimtang mapaabot nato sa Ginoo nga anaa sa langit ug wa diri sa yuta. Ang pagampo maoy bihikulo o pamaagi sa Dios nga madungog sa Dios ang atong mga pagpangaliya. Karong adlaw atong ipadayon na ata sa ikatulo karon mao ni ang ikatulong rason nganong ang pagampo himuan gayud kini og dako nga importansya. Ikatulo mao ang tungod sa espirituhanong balaod nun. Espirituhanong sa igsoon? Spiritual legislation. Sa taas nga panahon, wala ta ni practice ni ini, tungod kay kinahanglanon panakong tunan, besides I thought that we really can just pray directly to God and then the Lord will hear our prayers, which is true. Pero naay mga pagampo nga kinahanglang gamiton nimo ang imong katungod susama sa usa ka anak sa Dios ug imong gamiton ang saad sa Ginoo nga murag imong murag bitaw karon na may lalis bahin sa vaccine or no vaccine. Musud ba ka og mall o di ba ka pasudlon sa mall? Unya ang Public Attorney's Office nag-offer og tabang sa kinsa man ang murag ma-discriminate. Now, tungod kay naay balaod nga nag-ingon dili ka pwedeng pugngan nga makasulod kay pagpili ka na katungod sa usa ka tawo, naay balaod nga mosuporta. Ang espirituhanong balaod nun susama niya naay mga pagpanlihok ang yawa nga mahimo nimong badlungon tungod kay naay gimando ang Ginoo sa pulong sa Dios nga dili angay mabuhat sa yawa. Pero nganong nakapamuhat man ang yawa nga dili man di ay unta siya makapamuhat kanato tungod kay wa tay kaalam. Ingon ang Biblia sa Hosea 4 verse 6, "My people perish for lack of knowledge." Ang iyang katawhan mga laglag tungod sa kakulang sa kaalam. So naatay katungod, naatay gihatag sa Biblia nga oportunidad o balaod nga maggamit sa usa ka magtutuos Ginoo nga mogamit sa iyang pulong nga maoy ibangga sa mga pagpanlihok sa yawa. Job 22 verse 8. Job 22 verse 8 verse 28, Job 22 28:8. And thou shalt also decree, verse 28, and thou also shalt decree, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. Now, ang King James, giklaro niya, no? Ug ikaw makapamuhat og decree, makadeklara ka sa butang, ug kana mahitabo nga kanang butanga mahiuyon sa iyang kabubuton ug ang kahayag magahayag sa imong mga dalan. Sa New Life Version, and you will decide something, it will be done for you. Light will shine on your path. Now, sa ESV, pareho gyapon ang gigamit, you will decide on the matter. Pero sa King James, ang pinakasinugdan ng hubad gikan sa Griego o Hebrewanon nga paghubad, nagtudlo nga ang puong gigamit mao ang pagdeklara. Mao ang gisulti sa translation sa in English nga latest translation, ang pinaka-duol nga hubad sa pagdeklara mao ang pag-decide. So ang pag-decide nimo sa pagbarog sa pulong sa Ginoo katungod kana nga gihatag sa Dios alang kanimo. Dili ta pwede nga maminaw lamang sa deklarasyon sa laing tao alang kanila o maghuwat kita sa deklarasyon sa laing mga tao para kanimo. Apan mahimo ikaw nga anak sa Dios mituo sa pulong sa Ginoo nga makadeklara alang sa imong kinabuhi sa pulong sa Dios dinha para sa imong kahimtang. So mahimo kang mudeklara mo nang
I think you have heard some people already praying like this. I decree and declare that the healing of God is upon your body. Kadungog na mo anak kanang word nga I decree and declare. Mauna ang gitawag natong espirituhanong balaod. Nganong ing anaon man tungod kay nakigbisog na manggod ang yawa. Buot pasabot ang yawa na anay lihok sa imong kinabuhi, gibantog na ang imong kahimtang ug ang imong mabuhat mao ang pagbarog sa pagampo gamit ang katungod sa pulong sa Ginoo. So mao na nga gigamit paagi sa pulong sa Dios nga makadeklara ka sa pung sa Ginoo ibatok nimo sa gipamuhat sa yawa diha sa imong kinabuhi. Numero 14:28, Numbers 14:28. Sultihi sila nga nag-ingon si Yahweh. Ingon nga ako buhi, ipanumpa ko nga buhaton ko kaninyo ang inyong gipangayo. Say unto them, truly as I live, says the Lord, as you have spoken in my ears, so shall I do unto you. So, ingon dito, nga isulti nimo at padungog diha sa Ginoo og kana pagabuhaton sa Dios. So naatay katungod, naatay gihatag sa Ginoo nga oportunidad nga mubarog, musukol sa yawa paagi sa pagdeklara o pagsulti sa gisulti na sa Ginoo. Although sa ato no gibuhat man na nato without us knowing about it, like for example masakit ng tao, atong iklara sa ngalan ni Jesus giayon na ka. Pero kung mugamit kuno ka ingon sa akong mga na paminaw nga nagtudlo, mugamit ka nga imong deklarasyon, imong gipamatuod sa yawa nga dili lamang ni pulong sa Ginoo apan balaod ni nga bisan siya angay nga mo tuman. Kay ang yawa binuhat lamang kana sa Ginoo. So dili siya mahimong musupak sa mga balaod nun nga gisulti na sa Dios. Pastor, mahimo ra ba kung moampo nga way pagdeklara? Okay raman, dili man na ingon nga kinahanglanon. Pero kung tan-aw nimo nga naa na bitaw pakigbisog unya murag nalinlang na sa yawa ang unahuna sa tawo nga imong giampo, pwede gyud na nimong barugan, Lord, ikaw nagsulti paagi sa mga labod ni Kristo, giayo na ninimo, usbo nimo ang iyang unahuna nga dili siya mamatay apan mabuhi pa siya. Uka magunahuna dili nagyud ko mausab, dili na mahitabo apan ang kausaban mahimo kay ingon man sa Ginoong Dios nga be ye transformed by the renewing of your mind. So naay mga pulong sa Ginoo nga musupak sa sayop nga hunahuna aron mausab ang usa ka tawo ug paagi na sa atong pagampo ug pagdeklara sa balaod nga gisulti sa Ginoo nga ipamatuod ngadto sa tawo o sa imong kaugalingon nga angay nimong barugan ang pulong sa Dios. Ingon sa Salmo 107:2, Psalms 107 verse 2. 107:2 ingon diri, duyog kamo kanako sa pagdayeg sa Ginoo, kamong tanan nga iyang giluwas. Giluwas kamo gikan sa inyong mga kaaway. Sa in English, sa ESV, let the redeemed of the Lord say so. Let the redeemed of the Lord do what? So, ingon ng Ginoo, pasagdi nga ang mga giluwas sa Ginoo magahisgot, magasulti, magadeklara sa ilang kaluwasan gikan sa mga kaaway. Salmo 118:24, Salmo 118:24, mao kini ang adlaw nga hinumduman nato, ang pagluwas sa Ginoo kanato, maglipay ug magmaya kita niini. This is the day which the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. So atong makita nga ang imong pagdeklara maoy mura ni siya voice activated, no? Ang pagdeklara sa pulong sa Ginoo, ang pagdeklara sa iyang gisulti gisaad, mauni ang baruganan nga ikaw ni barug sa pung sa Ginoo batok sa mga panghitabo sa imong kinabuhi. Let the redeemed of the Lord say so. God did not say, let the redeemed of the Lord think so. No, isulti gayud nimo ang imong nadungog nga pagsulti
sa pulong sa Ginoo alang sa imong kinabuhi. So wala ka ni buwag sa pulong sa Ginoo, wala ka ni lapaw sa pulong sa Ginoo. Anaa gihapon ka sa iyang pulong, pero gigamit nimong imong katungod na supakon ang pagpanlihok sa yawa. Si Jesus man galing, unsa may gibuhat ni Jesus, di ba ingon si Jesus, kaning templo gibuhat pila ka tuig, pero katulo ka adlaw mabungkag kini akong mauli. He was declaring that after 3 days, He will resurrect from the dead. He said so. So pagkamatay niya, wala makuratan si Jesus nga nabanhaw siya pag-usab. Apan kabalo siya nga mabanhaw siya tungod kay nagdeklara naman siya nga ikatulo ka adlaw mabuhi siya. Now, ang kalainan kang Jesus, mao siya man ang propeta, ang Dios ug ang nahibalo sa tanan. Pero nagpakita siya kanatog ehemplo nga kung ang pulong imong ipauna, ang pulong maghuwat sa adlaw nga angay mahitabo ang pulong nga iyang gideklara. Many people did not understand what Jesus said. Wa gyud sila kasabot, mao nang gilalis kinsa man ka pila ka tuig gimugna ang templo, tulo ka adlaw imong ibalik. Wala sila kasabot nga nagisgot ang Ginoo bahin sa iyang pagkabanhaw gikan sa kamatayon. So pagsulti ni Jesus ikatulo ka adlaw mabuhi o mabalik, ma-restore ang iyang kinabuhi. After 3 days after He died, it was already expected nga siya mabanhaw. Why? Because gauna na ang pulong nga iyang gisulti. Muna, kung imo nang i-aplikar sa imong negosyo, sa imong trabaho, sa imong relasyon, imong isulti ang akong relasyon matarong sa ngalan ni Jesus. Magmaayo ang among panaga-istoryahanay, mausab ang among kahimtang. You speak the word. Mura po na siya sa faith and confession nga subject. Imong gideklara ang pulong sa Ginoo. Pero ang pagdeklara nimo tungod pud na sa imong pagsalig sa pulong sa Dios. Ang motibo sa pagdeklara nimo sa pag-ampo mao ang pagsupak sa kaaway. Ang pagsulti nimo sa imong pagtuo o pagkonpisal sa pulong sa Ginoo sama po na sa imong pagsalig sa Dios. Wala gyud nay problema. Wa nay suliran kung imong dunganon ang pagsalig, pagtuo nga ideklara aron mausab ang imong kahimtang. Saad sa Ginoo ang imong gibarugan. Ang kalahian lamang kung naamang gani ang imong pagbarog paagi sa balaod, sa pung, sa Ginoo nga dili pwedeng mausab sa yawa. Ug ipanaw nimo sa yawa nga mauni ang saad ug ang pulong sa Ginoo. So unsaon man na nato pagbuhat, pastor? Well, kung unsay imong kahimtang, unsa may saad sa Ginoo bahin ana nga kahimtang. Ang imong negosyo wa pagyud ni sikad, unsa may sulti sa pulong sa Dios. Imo nang barugan and declare sa ngalan sa akong Dios nga buhi, akong deklara nga ang negosyo magmalambuon, mulahutay ug mudako pagyud sa ngalan ni Jesus. Karong sunod nga mga adlaw, musud na ang mga kliyente kay muduol ko ug hatagan kog pabor sa Ginoo. You declare what you are trusting the Lord. You declare what God promises you to have. Ingon ang Ginoo sa imong mga kamot magadagayday ang mga Deuteronomy 8. Unsay mo abot sa imong mga kamot, gamiton ka sa Dios kay ang gahom sa pagkadato anaa sa imong mga kamot. So imo nang ideklara. Now, nganong importante man ang pagdeklara, pastor? Tungod kay barug mangguna nimo sa pulong sa Ginoo. You're not just trying to fight the devil, you are standing on the word. Now remember no sa Bible, naalatay gisultian tas Ginoo sa paagi sa pagpuyo on how to live. The Bible says, man shall not live on bread alone and rather but by the word. So ang pulong sa Ginoo nagtudlo, kung magpuyo ka aning kalibutan na, duha ka butang ang kinahanglan. Una, pagkaon, bread, ikaduha, pulong sa Dios. Sa atong pagbuasa, sugod, ugma, dili ka lang mabuhi tungod sa pagkaon. Kay ang imong kontra, ugma, sugod sa pagbuasa, gutom ang yun. Moingom na dyan ka, priting gutoma, pastor, gutom na kayo. Unsay gisulti siya, kaon lang. Patuoday ka ng puasa, kalamian mo sudan.
Nya ka na ra ba nagpuasa ka bisag way lami nga pagkaon muhumot sa imong mga ilong. Why? Because you know the devil is there. Remember si Jesus sa iyang 40 ka adlaw nga pagpuasa. Giatiman siya sa yawa paghuman. O gitintal. Kay gusto gyud sa yawa nga bukon ang plano sa amahan sa langit nga ni sa katawhan. So ang atong sabton pag-ayo nga ang atong pagpuyo ning kalibutan dili lamang pagkaon apan naapoy labot sa iyang pong. So if you want to live your life the way you ought to live it, it has to be lived according to the word, not just according to the food. Mabuhi kong magsigi kong kaon, pasayop mong kanon, magkasakit-sakit masag ka, makainom kag tubig nga naay mikrobyo, madaot masag ka. So naagi pulong sa Ginoo ang atong sabton. Kung naa ka sa pagpuyo ning kalibutan na, you wanted to live the way you're supposed to live, the Bible says men will not live on bread alone. Di ka mabuhi pwede nga kaon lang, kinahanglang mabuhi ka nga naay pong sa Ginoong Dios. And everyone said, kabalo ba mo nga kung di mo makaampo, gikawatan mo sa yawa sa inyong katungod ug ugma? A prayerless person is always robbed of the devil of a future good. Tungod kay, kabalo man ang yawa nga kung bisihon kaniya, dili nakakapanampit sa Ginoo, dili nakapangaliya, mabisi na ka og unsa pa imong gipamuhat nga ang Ginoo naa nas kilid-kilid. And whatever you think you've decided is going to be what it is. Not realizing that life is not only what you do. It's about the will of God. And when you go against the will of God, musupak na galing ka sa plano sa Ginoo, dinha na ka magkaingon-ingon. And mauna atong gustong usbon, ang kausaban importante, daghang mga butang nga gamito ng Ginoo aron ka mausab. Pulong, kaalam, tuon, kahibalo, usapon ni ana ang pagpangaliya, pagampo o pagsabot sa pulong sa Ginoong Dios. Ikaupat nga rason nga nganong naay mga malahutayong mga pagampo tungod sa atong gitawag nga warfare and intercession, ang pakikumbati o ang pagpangaliya or pag-intercede sa atong pagpuyo ning kalibutan. So ikatulo mao ang una, transformation, o sa atong ikaduhang rason nganong naay pagampo aron kita makasulti sa atong mga alampuanon ug makaangkon sa saad sa Ginoo. Ikatulo, ang platform for spiritual registration, ang balaudnong espirituhanong balaudnon. Ikaupat, mao ang atong pakigkumbati, warfare and intercession. Nganong naa magining warfare, pastor? Nakadungog ko ni ato na mga prophetic groups nga naa sila warfare and intercession. Grabe, pastor, makig-away gyud sila, makigbisi gyud sila sa yawa. Well, sa tinuoray igsuon, ang yawa tinuod. Og ang Ginoo tinuod. Ang maninintal tinuod. Og ang Dios Espiritu nga anaa kanato aning panahona tinuod. So naagi pakikumbati, magsugod ang pakikumbati sa huna-huna. Dinha ang unang battleground. Ingon sa Juan 10:10, apan ang kawatan muanhi aron lamang sa pagpangawat, sa pagpatay ug paglaglag. Usa ko ni rason nganong muanhi ang kaaway? Pagpatay, pagpangawat ug panglaglag. Mauray rason. Ngaron atong sabton sa Biblia, giunsa man pagpangalan, pagngan sa yawa. Daghan-daghan siya mga ngano, gitawag siyang diablo, gitawag siyang demonyo, gitawag siyang Lucifer, gitawag siyang devil, gitawag siyang accuser. Kaning mga pulunga nagpakita, nagpamatuod sa iyang trabaho. Ayaw huna-huna nga ang imong kinabuhi imo ra. Tinuod imo ra na, pero yawa dakong labot. Kay sa kalibutan, siya man ang nagduma. Kay gihatag manis Ginoo kaniya tungod sa paghagba sa unang Adan. Ang sala, pagsud sa unang sala, ang yawa nakakuha og luna
para magduma. Munang naghatag siya kangit-ngit. Munang ang tao sa pagkatao pa lang mas lami mo sala kaysa mubuhat sa sakto. Mas daling makasala kaysa pagbuhat sa sakto. Tungod sa impluensya sa atong nangit-ngitang kalibutan. Tungod na sa yawa. Pero ang yawa igsuon, dili lang naingon manlin lang, magngit-ngit. Apan mubuhat gid na siya. Mupatay. Unsa to? Tulo ka butang mangawat ug manglaglag. Basta tulo na galing kabutang ang nahitabo sa imong kinabuhi, nalaglag ang imong negosyo, nakawatan ang imong negosyo, nalinlangan ka, naskam ka. Aklaro kayo nga nakaminos nimo ang yawa. Naminusan gyud ka. So ayaw ingna nga ako rani tinuod imo ro gina maunang dali ra kaayo pag-atake sa yawa sa imong kinabuhi. Kay wa man kay dipinsa, wa man kay proteksyon, wa kay magamit nga panglupig, pakigbatok sa yawa. Apan naa ang pulong sa Ginoo nga nagtudlo kanato. Siya mismo nagsulti, ang yawa apan ang yawa muari aron sa pagpatay, sa paglinlang ug paglaglag. Gisultian na ta ahead of time. We know that the devil exists to kill, to steal, and to destroy. Dili na bag-o. Pero ngano nga sa atong pagsabot, muragwa man na nasulti sa Biblia, kay makita sa atong pagpuyo, way Ginoo tang gisunod, ug mas gisunod pa nato ang yawanon nga mga pamaagi. Di manggaling mauna ang Ginoo nga niadto una man unta siya. Di manggaling masubay ang imong devotion tungod kay daghan kang gibuhat. Kay kundi kumot pastor, malaglag ba na ako negosyo? Tanawa lang kung subayon nimo ang pulong sa Ginoo kay di man kalaglagon. Pero kung mubuhat na ka sa imong gusto, supak sa pulong sa Ginoo, naa gyud na itumoy. Tawagan na kalaglagan. So, nganong naamaning yawa, pastor? Nganong unhan man ta pagsultis Ginoo? Tungod kay gusto ang Dios nga makasabot kita nga naa ang yawa nga nag-alirong. Sabto nato ang yawa anaa. Wa nato na siya gipataas o gipadako, pero giklaro gipasabot sa Ginoong Dios nga dili ta pamasin. Basig wa ra ni siya, ato ra ning buhaton, lusot ra ta ani. Naa, in fact, ang yawa muhuwat hantud ka sa matiguwang usa kaniya laglagon. Ang yawa muhuwat nga mudako na imungan usa kaniya laglagon. Asa kaniya tentalon. Daghang mga tao ilado sa pagpangalagad kaniadto. Grabe, gihuwat sa yawa nga muabot sila nga naay gito nga worldwide audience. Kalibutan ang maminaw na nila usa pagyud gipakita sa yawa ang tanang kasalanang nabuhat aning alagad sa Dios. So paghagba niya, daghang Kristohanon ang mga naglukapa, nga pandol. Mao'y plano sa yawa ang paglaglag sa tao sa ilang kahimtang at tubangan sa Ginoo. Now, kanus aman mo atake ang yawa sa imong kinabuhi? Dali ra kay natubagon igsuon. Kanus kung naa na siya'y makawat. Kung naa na siya'y mapatay, kung naa na siya'y malaglag. He won't be around you when you have nothing. He won't be trying to put you down, steal from you, when there's nothing in your life. But the moment there is something that he can steal from, naa na siya'y makawat, naa na siya'y ma-destroy, naa na siya'y linlangan, then he will come and take it away from you. Mamayang buhaton. So, ayaw kumpiyansa. Ayaw yung kumpiyansa. Bahala na nga magkadato ka, maulambo ka, basta naarag yung kas Ginoo. Kaya nga ang yawa, maghuwat ragin na nga laglagon ka. Ingnain mong tapat, ayaw kumpiyansa. Unang Juan 5:19. Unang Juan 5:19. Nasayod kita nga iya kita sa Dios ug ang tibuok kalibutan na ulipon sa yawa. Kang kinsa kita igsuon? Iyaha kita sa Dios apan ang kalibutan kinsa? Sa yawa. We know that we are of God and the whole world lieth in wickedness. Ingon sa unang Pedro 5:8. Unang Pedro 5:8,
pag maigmat ug pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot dina kaninyo sama sa leon nga nagngulob, nangita ug tukbon. Liguna ang inyong pagtuo ug sukli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isig kamag tutuo sa tibuok kalibutan gisulayan usab samang alantuson. Now in English, it's a very interesting statement, no? Ingon siya diri in English, ingon siya, be alert and sober-minded. Sa Binisaya, pagmaigmat o pagkamabinantayon. So ayaw kumpiyansa. Kristohanon ka, tarong ka, ayaw ko ina dili gasgasan imong auto. Ayaw ko ina dili bukon ang imong headlight. Ayaw ko ina ang imong sakyanan dili paningkamutan nga madaot. Nayawa. Pero timan ni pudigsoon napoy Ginoo. Di ba ingon sa Bible, John 10:10, the thief comes to steal, kill, and destroy, but I have come, pero ako ania karon aron muhatag og kinabuhi ug kinabuhing madagayaon. Kung unsa may gibuhat sa yawa nimo, no, kung naa ka sa Dios, kanang tarong ka nga nangalagad sa Dios, dili nang tarong-tarong ra bitaw, kana bitaw magpakita lang kung kinahanglan, kung ay mangita, dayon ra ta diri. Kanang tarong nga pagpangalagad sa Ginoo igsoon, bisag unsa may buhaton sa yawa, matuyok ra nas Ginoo for your good. Romans 8:28 says, For those who love God, what will happen to them? For all things will work together for good for them that love God and called according to His purpose. Kung anaa ka sa pulong sa Ginoo, nagpuyo ka sa iyang kabubuton, bisan unsang atake sa yawa, tuyo ko ra nas Ginoo nga mahimo ng panalangin diha nimo. Munon di ta angay mabalaka, gituna na nato, di ta angay mabalaka, kay naay Dios nga buhi nga nagamuma. So sa unang Pedro 5:8, naayawa nga naghuwat nga mutukob. Ang tudlo ni Apostol Pedro, simple lang, pagmatngon o pagmaigmat. Sa verse 5, liguna ang inyong pagtuo. Dili ninyo pahuyangan ang inyong pagtuo o himuon ninyong wa nanuoy kusog. Di pagbasag Bible, di pag-atin og D-group, di pagsimba og tarong. Pausa man ninyong pagtuo. Malaglag yun na. Unta, mulambo ang imong kinabuhi, Kristohanon, mulambo ang imong pisikal nga kinabuhi, mulambo ang imong komunidad tungod nimo, pero tungod kay ang yawa, gipasagdan nimo sa imong kinabuhi, nimo liguna ang imong pisikal, espirituhanon nga pagsalig sa Ginoo. Ingon ang Biblia, matukboy gyud ka sa yawa, matukob gyud ka niya. Kay mangita magyud ang yawa kinsa iyang tukbon. Kinsa mayang tukbon ang wa nagmaigmat, ang mga tao nga wa nagbinantayon sa ilang espirituhanong kinaiya. Karon okay pa ka, pero kutob ka no sa makaigisaligan, salig ra maka sa mong kaugalingon. Wa ka kalibutan nga naakay sakit di ay, wa kay kalibutan nga naay sunog tali abot nga wa ma-insured ng inyong mga gamit, insurance na po Brad. Pero kung na-insured ka pag sunog ka na, salamat sa Dios. Ingon pa sa mga tao sa bantayan, salamat kang Yolanda. Kung wa pa si Yolanda, di mo sa mga mong simbahan. Ang plano sa yawang pangdaot, gamiton sa Ginoo sa atong paglambo. Kung naakas Ginoo. Pero kung wakas Ginoo, maapil gyud kas lupad sa mga atop ni Odette. Di nakakabaw asa ka, mutug pa. So, ang atong pag-iskot, bahin kani sa atong gitawag nga warfare, nganong naipag-ampo, kay nakigbisog kita. Mo nang kinahanglanon, gyutang mo ampo sa matag adlaw, sa matag panahon, nga ikaw makapangalias Ginoo aron mabantayan nga ang yawa dili makasulod sa imong luna. Kung nakasulod man, imong mabatukan ug imong masuklan ug ikaw mahimong madaugon. Ang pag-ampo usa sa pamaagi nga bantay ka sa mga atake sa yawa, naakay sensitivity and knowing if the devil is really trying to hurt you or destroy you. God is able. Kay bao gyud ang Ginoo. Muna ang pag-ampo igsuon, dili na ingon sa mga tao lamang, pastor, wa man koy gasa sa pag-ampo.
pero na kay gasang mukaon. Kung na kay gasang mukaon, na po kay gasas pagampo. Kay ingon man ng Ginoo, duha lang paagi sa pagpuyo ning kalibutan. If you wanna live, men shall not live on bread alone, but by every word. So naagid tay pung sa Ginoong Dios. So ang yawa maghuwat ra gyud na kung kinsay iyang tukbon o kinsay iyang atakihon, pero nagsigi ra gyud na siya huwat. Wa na siya nagdali. Kita nagdali. Pero ang yawa, relax lang. Naa kay takda nga panahon, laglagon gyud tika. So kinahanglanon tang magbinantayon. Now, kung nahibalo kita nga ang yawa mutukob kanato, tukbon ta sa yawa, unya naagi tay yawa nga kontra, unsa may angay natong buhaton? Basta ba na lamang ta magpadayon nga murag way yawa? Manong saay makangtan na yawaan gyud. Kay ngano, wa na may Dios sa ilang kinabuhi, wa na unaha ang Ginoo. Mo na nga ingon sa Efeso 6:11, Efeso kapitulo 6:11, ingon ng Biblia, Efeso 6:11, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. English, put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's scheme. Sa mga pagpanlimbong sa kay ang sistema sa yawa igsoon limbong ra man gyud. Moingon ang Ginoo, buhatan ni pagtuo salig sa Dios ingon yawa tuo ka na. O mo ka bantay ang gibuhat sa yawa sa Genesis pa lang ha, unsa gibuhat sa yawa, giatake niya ang tanang pung sa Ginoo. Ingon ang pung sa Ginoo, makaon nimo ang tanan gawas aning punuan sa taliwala sa kaalam ug kahibalo. Ingon ang yawa, tuo ka na. Kumukaon ka na, lami baya na unya mahimo kang sama sa Dios. So what the devil is simply doing is attack on the word of God. Mao na nga ikaw nga tao sabta pag-ayo. Ang buhaton sa yawa manlinlang unsa may iyang linlangon ang imong pagtuos Ginoo. Ay bisag di ta mo simba panalanginan ra ta sa Dios. Mao ba? Wa na lang unta ni sugo Ginoo ana. Bisag di ta mo basag Bible panalanginan tas Ginoo basta magpuyo ra tagtarong. Aw mao ba? Nganong gisulti mas Ginoo nga kinahanglan ang pulong sa Ginoo na sa imong baba o sa imong kasing-kasing aron imong mabuhat ang iyang pulong aron ka magmadaugon o magmalampuson. Nganong naisulat pa man na tungod na sa panlinlang sa yawa. Musulti ang yawa, ay ito ana mabuhi ra lagi ka bisag way tuon-tuon bisag mapanalanginan na kas Ginoo bisag wa kay basa-basag Bible. Kalahi ra ana igsuon buot pasabot mabuhi kang Kristohanon way pagpaminaw sa iyang pulong kay maoy sulti sa imong unahuna nga maoy sakto importante nagtrabaho kag tarong. And where do we end up? If we think we are right and the word of God is wrong, asa ta puniton. Dagatang paningkamot pero ang atong kinabuhi murag roller coaster up and down dili siya consistent pasaka. Tungod kay dili ta consistent sa atong pangunahuna bahin sa pulong sa Ginoo. So ang atake sa yawa, atakihon niya ang pulong sa Dios. Karon mag first fruit sa ay tuo ka anang first fruit gikuha ra na sa simbahan imong kwarta. Aw, padayon lang wa man ta namugos ang pulong man sa Ginoong nagtudlo. Dili man na para sa tao, para man na nimo nga gisugo sa Ginoo. So naara gyud na nimong mutuo ba ka sa puong sa Ginoo dili? Og ang dili nimo pagtuo imong makaplagan nga yawa ang nagmaniho aron mausab ang imong pagtuo bahin sa pulong sa Ginoo. Kay ang atake sa yawa, atakihon gyud niya ang puong sa Dios. Tinuod ba? Di na tinuod oy. Kanang ingon mo kaon ka na mamatay ka dili suway kan-an, diba? Di ka mamatay. Kaon gyud si Eva, pagkaon niya tunulan niyang bana, wa gyud sila namatay. Tinuod no, sakto gyud ang yawa. Pero wa sila kasabot nga ang kamatayon maong spirituhanon pagkahibulag diha sa Ginoo. And then the whole effect happened to mankind. Tibuok kalibutan naigo tungod sa usa ka sala, sa usa ka tawo nga nalinlangan paagi sa pag-atake sa pulong sa Ginoo sa ilang hunahuna. 2 Corinthians, ikaduhang Korinto 10, 3 ngadto sa 5. Ikaduhang Korinto 10, 3 ngadto sa 5. Tinuod nga nagpuyo kami sa kalibutan apan dili kami makig-away tungod sa kalibutanong tinguha.
ang mga hinagiban nga gigamit namo sa among pakig-away dili mga hinagiban sa kalibutan, kundili gamhanang mga hinagiban sa Dios nga mulumpag sa mga kuta sa sayop nga pangatarungan. Sayop ngon sa igsoon, gipukan namo ang tanang babag nga gigamit sa mapagarbuhong batok sa kahibalo mahitangod sa Dios, o gibihag namo ang tanang hunahuna o gipasunod kini kang Kristo. So buot pasabot, when you talk about warfare and intercession, it talks about you fighting the devil on the realm of the mind. Nakigbatok yung kasayawa sa imong una-una. Pero kung wa na kay ampo-ampo, wa kay pagtuo, pagbasa sa pulong sa Ginoo, dali ra kay ka madala sa yawa. Ay, ayaw nagsimba, oy, ayaw nagatigan, tanawa, mabuhi ra mangyapon ka. O, anong ating pakag-D-group nga kapoy-kapoy ra ka ana, nya, mausik imong oras, itrabaho unta nimo, dako kang income, mawala na lang. Sige, padayon. Wa may problema, dili man na amo, imo man na, ikaw ra pud ang manubag. Muna nga gipahimangnuan kita sa Dios nga ing-ani ang atake sa yawa ug paagi sa pag-ampo atong masuklan ang yawa ug dili ta madutlan sa iyang mga panlinlang kay ngano naamantay pagbantay sa atong pagpuyo paagi sa mga pag-ampo. Sa atong pakigbisog sa yawa igsuon, mabuhat ka na og dako paagi sa mga pag-ampo. The fight is not won by doing nothing. The fight is won when you fight it with the word of the Lord and the knowledge that you know in the word of God. Usahay man gud no atong una-una ba nga kay bawo bitaw ang Ginoo? Kay bawo ang Ginoo niya ikaw kay bawo ka. And sometimes we think we know, but in reality we do not know because we don't study the word. Muna nga, we were really talking about yung nga, ang wisdom, knowledge, and understanding, dako, kaayo, kinig, mabuhat, sa kalambuan sa usa ka tawo. Pero kanang knowledge, wisdom, and understanding must begin in the Word of God. Kay naa din na ang tubod sa kaalam, tubod sa panalangin, tubod sa mga mahitabo. And ang pulong sa Ginoo karon nagtudlo ka nato, kinahanglanon gyud natong sabton. We need to fight what the devil is doing against us by standing in the Word and in prayer. Muampo kita, makigbisog, makigbatok, hangtod sa pildihon ang pagpanlihok sa yawa. And everyone said, akong balik-balik ko, no, I hate to be the bearer of bad news. Nga naman, kay sa tinuray lang igsuon, ang yawa, dili magtanaw nga malambuon ug wa siya'y buhaton nga successful imong marriage. Ang yawa, dili na magbarog-barog lang, maglantaw nga successful imong business, successful imong career. No. The devil will wait until a good timing is there and kill, steal, and destroy whatever you build in your life. Kung unsa pa man ang imong gi-build for many years of your life, the devil can destroy it. 30 katuig nga kami niyon, mabuak lang sa usa ka sala. And bang, goodbye. 50 katuig nga negosyo, pila ka, kaduha na kasaling lahi sa mga angkan. Pag abot sa apo, bang, guba. You see, the devil is able to do that. And that is why the prayers of the righteous is powerful and effective. Ingon si Santiago, dako ug mahimo sa mga pag-ampo, sa mga matarong, ug nagpabilin nga nagmatinud-anon sa iyang pong. So karong kabuntagon igsuon nagtudlo ta niini karon pag-andam ugma sa atong pagpuasa. Ayaw patintal sa yawa, ayaw palinlang. Mo nang mo decide ka. Ayaw decide ka na bitang suwid-suwid ra kay mahunong gyud ang imong puasa. Pastor, mag-fasting ko. Una pa lang kada, pastor, nag-break na ko. May bagali pagsugod, break na yun. Di mo madapa sa piting ko tumaoy. Maugani nga ang puasa na ilabot sa imong kusog. Pastor, nagtrabaho manggo ko, I need energy. No problem. Mo nang naigito nga partial fasting or Daniel's fast. Kay utan lang ang kana. Hallelujah. Lipay kayos, Brother Ryan, kay mabuhat na gid ang kabubuton sa Ginoo.
nga mukaon ug utanon. Hingna imong tapad, lami ang utan. Amen. Tawagan na lang na nimong salad para sosyal. Salad. Amen. Kanang wa gyud nangutana naamang ko'y premarital counseling no sa akong mga ikasal. Mangutana man ko sa imong pagkatao sa hantod karon, pila kataas ang imong panahon sa pinakataas nimong experience sa puasa? Kuan pastor, dugay siya what? Usa ka paniud to. Ikaw, Ster, sa taas nimong pagpuyo ng kalibutan na, unsay pinakataas? Now, I'm not condemning, I'm simply asking. Kuan pastor, usa ka adlaw, pero partial. Okay ra. Kaya na maguti gibutang dito sa 1 Corinthians 7, 3-5, nga ang panahon lang kuno nga magtiayon dili pwedeng maghilawas kung naa sila sa pag-ampo o pagpuasa. So nangutan ako, unsa may pinakataas nimo nga pagpuasa? Usa la ka pagkaon. Mao ra nay puasa nimo. Usa ra ka paniud to. Pag human balik dayon aron di ka matintal sa yawa. Ang mga nakasabot mo sabot, ang di kasabot ayaw na lang sabta sa ngalan ni Jesus. Amen. Nay nangutan na pastor, kung magpuasa mi magtiayon, pwede ba makikilawas? Maugali ingon ang Biblia nga kung mag-uyon mo nga kung di, pero usara man ang kasimana, brother, oy. Antusa lang sa tanaw lang sa bituon ug mga kalangitan. Ang Dios maayo. Amen. Wa nay nagngisi. 1 week baya na pastor. 1 week. 1 week ra. Dili 1 week. 1 week. Dali ra kayong 1 week igsoon. Last Sunday mo kabantay, Sunday na pudron. Ina na nakapaspas. Karon magsugod tagpuasa, pagsunod na tong tabo, kao na. Diba? Wa ginay problema. So ang pagfasting igsoon mao nay labot sa pagpugong, pagkontrol sa imong lawas nung tinguha. Amen. Pastor, pwede ra ba ng puasa nga anal ba jud ko nga tulo ka platuhan ang akong kanon? Pwede ba usa na lang? Kung makonsider na nimo nga puasa, ngano kung di? Usa na lang pastor, giplanggana po niya para mabawi itong tulo ka plato. Ang naapoy uban sa inyo no? Kay mo puasa ko ugma usa ka semana. Kanon ang 7 days in 1 night. Usa ka semana ba niyo kaon ang tibuok usa ka semana kanon sa usa ka gabi. What happens to you the next day? Magka-impatso gyud mo ang una ninyong una-unaong kaon na pod. Kay gipuno man ninyo inyong tiyan. Unta mo puasa mo hinay-hinay. Kami nag-withdraw nami sa caffeine, sa coffee, usahay mo lusot. Pero gipaning kamutan nga ang makapasakit sa uo sa pagpuasa among makontrolar. So mo na ay pagpangandam. Kung anad ka og tulo ka plato, usa na lang. Hantod sa mabotang puasa nga wa say kanon. Wa nay naningog. So na niyang puasa. Pero sa mga magluto, no, di gini problema ang puasa sa inyo kay ingon sila ang sigig luto. Ano man kuno kanang sumuran na ka ba? Sumuran sigig tilaw. Nakausa ka plato ng tinilaw. Wa magyapoy lasa. Wa nang pag-abot sa kaon, busog na. Nahurot naman na yakin. Tinilaw. Atong iandam atong kagalingon ugma sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong pangandaman, atong ligunon ng atong kaugalingon nga mahimo tang panalangin. Sa atong banay, sa atong kaugalingon, katong nagunahon na nga muniwang mo tungod sa fasting, maayo man na muniwang magyud ka. Pero ang rason dili tungod kay nagpaniwang ka, pero tungod kay nakay giampo sa Ginoo. Pero kung wala kay klarong pag-iampo sa Dios nga imong yung pakigbisog, mo break dayon ka, 1 breakfast pa lang, pag abot sa afternoon, wa na break na. Pastor, okay ra ba 1 meal a day? Okay na po na, partial fasting considered. Pero ayaw po pista, mara po kag mga Muslim no, sa ilang Ramadan. Grabe, na timing man ko na ami sa UAE atong panahon na Ramadan, grabe.
Pangaliyag yun, pag-ampo, way kananay. Pag-abot sa gabi, nangaon mi sa gawas, kauban si pastor, nga tumi sa kananan sa mga Muslim. Namay dili kasi dito nga lami kayo, ang iyang lamb. Grabe po, oy, tulo lang sila ha, pero ang putahe, napulo siguro, nya kanon nga pertindagana. Okay, 1 meal ramang kuno sila, so mamaway ra po sila sa gabi Wa na naningog tinuod gyud ni pastor, madayon gyud taan ni pastor. Pwedeng ito bagpas lang sa pas. Once a year na igsuon. Nya 1 week ra pod, kadiyot ra ni kaayo. So mura magutom na bitaw ka, kadiyot ra ni, mahuman ra ni. Paghuman sa usa ka adlaw, next. Next. Amen? Kinsay excited mo puasa. Excited mo kaon og salad. Amahan sa among pagduol karon taknaa sa pagpangandam sa usa ka pag-ampo ug pagpuasa karong mga taliabot nga mga adlaw. Salamat sa imong pong nga dili mo balik kani mga way kapuslanan. Ikaw ang mupadayon, mulihok sa among taliwala, padayon kang muhikap, mulig-on sa among mga lawas, ug lig-on ang among tinguha nga mahuman ang puasa, nga wala mi nga i-break, nga mga pagtuo, nga among gustong buhaton, nga amog yung mahuman ang pagpuasa karong ugma nga taliabot sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo, daigo ng Dios. Okay, di nato kalimtan. Adunay tulo ka pamaagi sa pagpuasa. Ano sa itong una? Absolute, meaning no water, no solid food. Normal, water only, og partial. Okay? Partial mo na gitawag nila nga Daniel's fast food. Kung wala ka nag-withdraw sa kape, tsokolate, I would advise you nga mag-partial lang usa ka. Kaya nga naman, magsakit imong ulo. Makaingon ka nga, uy, grabe man eh. So, mag-partial ka and then you go to normal fasting. Okay? Wanay kape. So, several days, I think, last Wednesday may nagsugod, wanay kape, wanay soft drinks. Laming iinom, pero kinahalampugan para nakasuway na magugo. Nakasuway ka, nag-normal fasting ko, wadyo ko ni withdraw og soft drinks. Grabe, sakit kaya akong ulo, mura kong feeling na ako, mura kong mamatay. Dili tungod sa fasting, tungod sa why wisdom. Dili dato yingon nga makadaot ang fasting no wala gyud wisdom, wala ko ni withdraw sa mga caffeine nga pagkaon, caffeinated food. Let's all stand up. This week is going to be a very powerful week. Amen. Amen. How many of you nagplano mo, nag-decide mo join mo sa fasting? Isang kamot. Amen. Okay? Kung make it also a point nga you come here every night, magsugod kita Tuesday night, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. And we expect great things to happen in the Lord. Ato itaas ang atong kamot. Lord, I declare blessings to your people. Ang imong pulong makahatag kausaban sa ilang kinabuhi. Salamat, Lord, that they leave this place transformed by the power of the Holy Spirit and through your word. Lord, karong si Manaha, madaugon ang imong mga katawhan. Salamat sa pabor, salamat sa mga open doors, sa tanan nilang buhaton, sila magmalampuson. Salamat kayo, Ginoo, dili sila mahadlok, kundili adunay pagtuo o kadasig sa ilang mga kasing-kasing. Lord, thank you. Ikaw magahatag kausaban sa kada usa sa pagsunod namo sa pagpuasa o pag-ampo karon si Manaha. Thank you, Lord. Your people are blessed in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ug ang tanan mo ingonog, amen. Your success, our son, and every believer is a disciple maker. God bless you. Kung namoy gidra lang, first time, palihog ari lang diri,
approach me so that we can connect with you. God bless you. Music, please.